Okay, bueno mga kapaglaom. Salamat kayo nga kamo makig-uban ay kanako ning taknaa schools debate. Adunay mga tawo nga mahilig sa debate, naapoy uban mga kaigsuonan nga dili sila mahilig og debate. Dali ra sila masuko, no? Kung magdebate na, kung mo debate manggaling, dali ra sila masuko. Gikinahanglan mga kabaglaom nga kung aduna may debate, kinahanglan relax ka lang. Relax lang, ayaw dali-dali og kasuko ang sidok. Danon. Dili dali-dali sa pagkasuko. No, mga kapaglaom unya relax lang. Unya kon bago pa ka sa debate, ayaw pangita og kanang mga maayo mo debate niya imong kontrahon. Kanang mura bag sa boxing ba kapag laom nga dili diretso ngadto sa heavyweight ari sa mga ugbos ba ubos sa ubos nga bahin. Panalitan nga 3 rounds ba ka? 3 rounds ay sa sukol ng mga 10 rounders. Kay kung mo sukol ka diretso og mga 10 rounders. I mean tubo pa ko ani ba? Kung musukol ka diha muagi gyud ka og kining kapilde. No, daghan ang mga eksperyensya mga igsunan. Basta tagtubig ka gyud. Mm. Muna mga igsoon ha. Ang atong himuon ini ng first step, second step, third step, 4, then 5. Mura ba ga eskwela ka elementary na grade 1, either naka sa gitawag og kinder 1, kinder 2, then grade 1. Dayon grade 1, grade 2, grade 3. Natay mga abilidad pero ayaw i-close, ayaw isira ang imong kining imong kahibalo, imong kaalam. Kinahanglan nga maminaw ta sa mga ubang bahin. No? Ah, ako 17 pa edad nako nagkig-debate ako pero dili diretso sa debate nga kining mga tigbakay-tigbakay pa ba dayon na kontra nako to si Fred Arellano, Jehovah's Witness o katong mga Catholic faith defender. O niya kuan ba gyud mi nga kung mapili na ninyo posilon mo ayo sa ka kriminal do makigsunan mga alas 2 kadlawon mi sabayan mig mga Adventista gi papauli may mga igsoon humas debate kay lagi na lugi man sila mga igsoon. Mga 17, 18 nga edad ato mga panahon na, no? Muna nga, naay mga hiyas mga kapaglaom nga naas imo, pero wa lang ma-develop ba? Nya, gikinahanglan na mga kaigsunan kay karong panahon na, daghan ang mga mangutana, daghan makig-debate, o di po ta makaingon nga sa debate, way madala. Kay pila namang kabuk ang nadala mga kaigsunan sa debate. Na-assign sa hinguog. Kalimot lang ko sa ngalan, kanhi Pastors Baptist. Debate media sa Bohol mga kaigsunan sa sakop sa Tagbilaran. Nawag sa ako si Pastor De La Cruz and sa Jer, kaila kay ning ngalan Jer ko. Wa ra ba pastor sa pastor ni siya sa Baptist unya nag-debate daw mo diya dapit sa Bohol sa Tagbilaran. Nya karon Jer nang iyang gisulti nga tungod daw kuno nimo sa inyong debate na open siya. Mo na nga karon usa na siya ka missionary sa Seventh-day Adventist.
Ako nalipay sa ko kapag laom, kay wa po ko magtuo lagi, kay human sa debate ako sang giingnan ko, Pastor, palawmay-lawmi ang imong pagtuon, kay gamiton ka sa Ginoo. O kay ang among tema adto mga kabaglaom mo, adlawng igpapahulay, adlawng igpapahulay. Ako man sang giingnan ko, balihon nato kung si Kristo nagbatasan sa adlawng Domingo, unsa kalig-on yun? Si Kristo mosulod sa sinaguga sa adlaw nga Domingo. Muna nga palawmi. Lig-on man gani na si mong unahuna nga mga apostoles lang nga bisan wala sila sugua sa Ginoo, pero aduna sila panagtigom sa Domingo, mao naman gani na gibasihan nimo. Unya paminaw nimo lig-on nagigikasanan. Matod pa niya, wala siya motingog mga igsoon. Karon na nasingo og mga igala. Usa na ka misyonary sa kaliman mga kaigsonan. Una nga, naay mga hiyas nga gihatag sa Ginoo sa ato, i-develop lang nato mga kapaglaom. Dili gid mingon nga ako master na ko sa debate. Gigamit lang ko sa Ginoo mga higala og nay mga panahon mga kaigsunan nga dunay gyud makigsangka sa ato. O dugay na biya mga panahon nga wala na ko makigdebate, no? Kay ako nga pasagdan lang na sila. Pero aduna man gyud mga panahon nga nakita nato nga duna gyud makigdebate. Muna nga ang ato praktisan lang nato. Praktista sa debate, number one yun nato nga kuptan mga kaigsunan sa pangatarungan, ang tema, tanaw nimo ang tema. Kung aduna ka ba'y lutsanan, kay kung wa kay lutsanan, mintas wa pa ka mapilde, ayaw na lang og kining pakigdebate. O, pero nakita nimo nga naa kay paagi nga mapasabot nimo siya, mugog gyud ka. Sampol, tema, adlaw igpapahulay. Pamatud-an nako nga si Kristo nagbatasan sa adlaw igpapahulay. Sumala sa Biblia. Ang uban nga mga debater dili sila musukol ana. Moingon gyud sila nga butangi og nagpahulay. Butang do. Si Kristo, pamatud-an nako nga si Kristo nagbatasan sa adlong igpapahulay. Pabutangan nila og mipahulay. Oh, og mipahulay. Imong tan-awon nga di ba ka diduso sa nga og mipahulay. Unya sa unang panahon mga higala, ang mga Catholic faith defender, wala sila magamit sa mga sulat ni Ellen G. White aron lang sa pagdapig nila. Lahi na ron mga kaigsunan kay sama ron mga Adventista magamit og mga libro sa Katolik nga nagpamatuod sa adlang igpapulay. O sila po nagamit po sa sulat ni Ellen G. White nga nagpamatuod nga si Kristo ang founder sa gitawag RCC. Kay na may uban mga parapo mga igsoon nga gilitok ni Ellen G. White, pero kung imong basahon tanan mga gitawag og antichrist. Pero di naman sila adtong antichrist katuraman nga parapo. Muna nga kung dili kakabantay ana, may posibilidad nga malugi ka o malugi ta kay tungod kay wa man nato nabantay. Sama na karon nga ang mga anak na ilang basaho no sa Council Diet and Foods nga ang mga anak kinahanglan pagkaon og baboy. Naam na nasulat din na. Pero kung imong basahon paubos, muna hinungdan nga ang mga bata wala na sila kay idea na wala na sila kining knowledge na wad-an tungod sa mga pagkaon. Unya kay di man sila modritso didto, kutob ra man sila diya nya moingon din nga tanawa. Nagsulat si Ellen G. White, inyong propeta nga pakan og baboy ang mga anak. Sa klarong gihinluan na sa Dios. Mao na ilang kuptan mga kaigsunan. Karon ang pangutana, unsao man nato? Number one, basa ta sa atong mga sinulat.
para nga mabantayan nato ang mga estilo nila kay sa unang panahon mo nagigamit sa ako to si Simeon nga taga Negros mga kaigsunan. Sa Negros, debate mi didto gamit sig sulat Ellen G. White pero nadato nako kay ako manggiinan niya nga Adventista man din ni si Brad Simeon. Pangutanam yun, mutuo ka ba sa imong gibasa yun sa sinulat Ellen G. White ingon nga Adventista og mituo ka kay dili ka Adventista? Dito sa kunanukad mga kaigsunan. Una nga, ingon sa dili ko Adventista, pero mituo ka sa sulat sa Adventista. Sa mutuo man ko kay naa man ni klaro. Kung mutuo ka, sato pa pareho na tagpagtuo Adventista. Sa dili. Nagpasabot kay dili man ka ha. Nagpasabot, dili ka mutuo sa sulat sa Adventista. Una mga kaigsunan, na mga panahon nga pwede nimo siya diya pangutanon. Unya sa imong delivery, sa atong delivery, dito na to ipasabot. Kaya di man nato mapasabot diretso kay question and answer man, di ba? Ipasabot dito nga, kanang iyang gisulti, tinuod man na nga naa diha, pero gi-emphasize, gi-review ni Ellen G. White, nga maunay pagpamatuod sa Roma nga si Kristo mo'y founder sa Romano Katoliko. Ilan ang pagtuo. Kung imong basahon, gitawag ka na siya og mugna sa Antichrist. Mini nga Kristo ba? Mini nga Kristo. Muna mga gabaglaom. Karon kon adlong igpapahulay ang tema kay sila god dili sila manukol mga igsuon. Kun ingnon nato nga pamatud-an ako nga ang adlong igpapahulay mao ang adlong ikapito og ikapitong adlaw sa semana nga mao ang adlaw Sabado. Dili sila usukol ana. Di sila musukol ana mga kaigsunan. Unya nay mga bahin pamatud-an ako nga ang adlong igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao. Ang uban dili kabantay, sukol sila na para tong Church of Christ. Nagdebate mi. Sukol sila na. Pero sa diya nga nabantayan nila, dili na sila mo kagat ana, ilan ang papunan. Ingnon na niya, ang adlong igpapahulay gibuhat alang sa tao o alang sa Kristohanon. Unya na po ilang pasupot nga moingon din sila nga sige pamatud ang adlong igpapahulay. Nga ang adlong igpapahulay sugo alang sa Kristohanon. Sato pa kung mukagat ka na ang debate na as alang sa Kristohanon. Way labot ang uban. Way labot ang uban no. Alang sa Kristohanon. Pag debate ninyo ana, say-say na ka. Kung magsaysay, mangutana din na siya. Pangutana, Brother Jerry Laik. Ang imong tema, imo bang gituhuan, maong imong gipamatuod? O ang imong tema, wala nimo tuhui, mao nang imong gipamatuod? Sige, tubag. Akong gipamatuod ang akong tema, kay kini tinuod. Unya, misupa ka, kay nagtuosab ka nga dili tinuod. Natubag ang pangutana. Pero kung gusto nimong langayon nimo ang imong oras hutdon nimong usa ka minuto, pwede gyapon. Bla bla bla. Istorya ka diya. Salamat kayo sa mga nindot nga pangutana nga matud pa niya nga uyon ba ko sa tema mo nang akong gipamatud-an o dili ba ko uyon mo nang akong gipamatud-an. Salamat kay nindot ang imong pangutana. Nia ang tubag. Kuan mo i-gap nimo, ipataas-taas nimo jutay. Either pasalamatan nimong moderator. Salamat kayo sa atong moderator. Moderator ato nang kuana nang bantayin mo ni akong tubag. Og salamat sab sa nangutana.
gitawag na siya mga kapaglaom nga kini bang art art of debate mga higala. Art of debate. Pero namoy gusto pud mo kining tubag nga dali ra pwede ra. Sama ron sample mingon sila nga ngano man nga ang Sabado ngano man ang Sabado mao may balaan nga ang tanang adlaw pwede man mahimong balaan. Ngano man nga ang Sabado mao may gibalaan. Sige. Tubag. Ang Dios nagsulti nga ang ikapito adlaw pulay balaan. Busa adto ka mangutana sa Dios, ayaw na ako kay igo ra kong hingtuman. Ang Dios may nagsulti nga yang gibalaan, dito ka mangutana sa Dios dili sa ako. Okay. Usa sana. Nagmangutana siya kining imong tema specific man kay specific man ning imong tema, specific ba pud ning mabasa sa Biblia? O dili siya specific? Palihog tubag, categorical question. Muna mga pangutana, bantay ka kay naay trap ana. I-trap ka diha. Nga pag-ingon mo nga specific, unya mangutana din siya nga kay specific mabasa ba sa Biblia, specific kanang imong tema nga naa sa Biblia ang mabasa? Tubag. Wala sa atong tema ang pulong specific. Ang sa atong tema, sa Tagalog pa, patutunayan. Ato pa, pamatud-an. Kung pamatud-an, nagpasabot dili tanan basahon. Nga, ilitra po litra, words for words, sumala sa imong pangutana. Kung dili, nagbasa ko og mga teksto, pagpalig-on sa akong tema, mauna siya ang pamatud-an. Ut pasabot na ako'y tema, na ako'y basahon, sa paglig-on sa akong tema. Dili kay ang akong tema mo'y akong basahon kay ang akong gipasalig pamatud-an. Wa ta magdebate nga nag-ingon nga akong basahon ang akong tema kay specific. Sunod pangutana, mingon na sunod pangutana. Uyo na ka nga ang imo deng tema dili mabasa. Uyo na ka nga ang imong tema di ay dili mabasa kay imo ra man ang gipamatud-an. Bantay ang dangerous ang dangerous nila naa sa uyon ka ba? Uyon ka ba? Nga ang imong tema dili mabasa. That's categorical question. Pwede nimo tubagon nga. Dili ko uyon. Kay ang akong tema mabasa sa tema. Mapamatud-an sa Biblia. Mutubag po na siya mo. Another question. Mayroon na, dili, ang akong pangutana sa Biblia, uyon ka ba nga ang imong tema dili mabasa sa Biblia? Uyon ka ba o dili? Bantay, ang dangerous na sa uyon. Mangita kag paagi nga dili ka kauyon. Sa unsa nga paagi? Naay okay gihapon pero dili uyon ang giglitok. Uyon ka ba nga dili mabasa sa Biblia? Tubag. Okay ko nga dili mabasa sa Biblia, pero na ako'y gibasa nga mapamatud-an ang akong tema. Okay. Mapamatud-an ang akong tema. Gibasa ko ang mga bersikulo. Objection, Mr. Moderator. Ang akong pangutana, uyon ka ba nga dili mabasa ang imong tema? Counter objection, Mr. Moderator. Counter objection. Kanang okay, Mr. Moderator. Masabtan na niya, Mr. Moderator. Nga okay, dili mabasa. Pero mapamatud-an, ug doon ako'y gipangbasa, nga pagpalig-on sa akong tema, pagpalutaw sa akong tema, wala mga kaigsunan. Klaro nga, okay. Mudaso na siya. Kanang okay, uyon ba na o supak? Ikaw,
Tubag, nahibalo na ka nga, unsa nang okay. Ayaw na kog pauyuna kay ni okay na ko. Oh, ayaw na kog pauyuna kay ni okay naman ko. Imo ba de kong pauyuno na sa technical nga question ng imo. Ni uyo na ni okay na ang tao niya imo pang pauyunon. Sunod pangutana na, ipaluap ang imong pangutana. Karon kay dili man di ay mabasa sa Biblia. Nganong gapamatuod ka man nga dili man mabasa sa Biblia. Pwede nimo na siya itrap kung tanaw nimo siya nga matrap nimo siya. Kaya depende man na sa imong gidebate. Kung naay imong gidebate higala nga ligon, naay imong gidebate nga maro, no? Naay imong gidebate nga veterano na po sa pagkadebatidor, dili nimo na siya magamit. Pero og tanaw nimo nga ura og patas-patas ra pud mo, imo nang gamiton, imo nang gamiton. Nganong nagpamatuod man ka? Nga dili man di ay mabasa sa Biblia. Nganong gapamatuod atubag? Dili manggod ang Biblia mo'y mubasa. Ako manggoy mubasa. Doon ako'y gipangbasa. Na ako'y gipangbasa. Pagpalig-on sa akong tema, wala man ko magpamatuod ug wala man pug ko magpasalig nimo og sa katilingban og sa kahanginan og sa social media nga kining akong tema words for words nga mabasa sa Biblia. Ang akong giingon din ni patutunayan ko ang aking tema o ang akong tema patutunayan pamatud-an ba? Pamatud-an. Aduna ko'y pangbasahon sa Biblia nga pagpalig-on sa akong tema. Sunod pangutana. Sige, sunod pangutana. Ang pangutana, kining adlong igpapahulay nga imong gipamatud-an. May matudlo ka ba o mabasa nga ang Kristohanon nagpahulay sa adlong igpapahulay human ni Saka si Kristo? Naa ka ba'y matudlo o mapamatudan o mabasa nga ang Kristohanon tubag? Naa. Dayon elaborate. Sa buhat 11:26 diya gitudlo nga giingnan sila og Kristohanon. Pila ka tuig na lang gitudloan sila, 1 year sa katuig. Unya sa buhat 13, 42, 40, 44, doon ay nangakabig Hudiyo o dili Hudiyo. Unya, nagasimba sila sa adlaw nga, sa Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Busa, mapamatud-an ako nga ang Kristohanon di ay nagpahulay o nagsimba sa adlaw nga Sabado, sumala sa Biblia. Sunod pangutana, naabay mabasa nga ang Kristohanon nagsunod og nagsimba na. Simba na sa adlaw igpapahulay. Karon, pwede nimo na siya i-weave gamay para nga malangan siya. Ang ako gapamatuod ko. Pero ang Kristohanon, akong gipamatud-an nga mao na ilang kapahulayan. Kaya nakabig man sila. Lisod man pod nga ang nagwali, nagbantay Sabado, unya ang giwalihan, nibante na noong Domingo. Wala na sila makabig. Pero kanang imong giingon, nga nagsimba sa adlong Sabado, pagano naman na, Brad? Ang Kristohanon wala na magsimbag Sabado. Kay adlaw mangguna. Mabalik ta anak Domingo nga san adlaw di adlaw. Nagsimba sa adlaw. That's a pagan.
Brad, ayaw pangutana nga ang imong ang pundok mahimong pagano. Wala magsimba ang mga Kristohanon sa Sabado, kundili nagsimba kang Kristo adto lang sa Sabado. O dili kay ang gisimba ang adlaw kay that is a pagan. O pagano na siya. Sunod pangutana. Sige, sunod pangutana. Mudason na nagpangutana mga kapaglaom. Imo gina siyang sa debate mga kapaglaom dili kinahanglan nga daghang kag istorya kundili punto por punto mga kapaglaom, no, nang kinahanglan niya matrap nimo siya diya sa maron sample. Oyon ka nga ang adlawng igpapahulay sumala sa mabasa gipahunong tubag. Okay, tubag. Sayop ang pangutana. Wala mabasa nga gipahunong na ay nabasang pahunungon. Pero walay giingong gipahunong kundi pahunungon sa ato pa wala pa. Pahunungon na uyon ka nga pahunungon ang adlaw ang mga adlawng igpapahulay. Uyon ka niini nga pahunungon di ay ang adlawng igpapahulay. Tubag brajere. Tubag. Pahunungon o muhunong kung mag-sunset na. That's gitawag logic. Ginatrapo ni mo sa diya. Kadumdum lang ko dito sa Negros, mga igala. Mga siguro, mga 20 to kabuok mga nangangutana, mga subras na pulo ang Catholic Faith Defender adto. Mao ginagipangutana, Usias 2:11. Pero ako sang gingnan, muhunong manggod ang Sabado kung sunset na. Kay mo pasok naman ang Domingo. Kung dili muhunong ang Sabado, wala na'y Domingo, magsige na lang tag Sabado. Muna nga muhunong gyud ang muna ningon Biblia pahunungon. Hunungon na mo sunset na. Pag-abot pug Domingo, pag-abot pug mo sunset na pud ang Domingo, mupasok na pud ang Lunes. Muhunong gyapon, pero nag-ingon ang Isaiah 56:2, bulahan ang nagpadayon. Kay pag-abot og Sabado, padayon naman pod. Biyernes ana magsugod pagka-sunset, hunong ng Biyernes, pasok ng Sabado, padayon. Nya, di naman na namo mapadayon kay Domingo naman sunod. Mao na nga bulahan ang nagpadayon, pasabot dili tanan Sabado mga kaigsunan, naapay Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Dahil Sabado, pagon Domingo, sugod na pug ono, pagka-ikapito Sabado na pod. Mo nang bulahan ang nagapadayon. Sunod pangutana. Sige, sunod pangutana. Karon kay uyon man kang pahunungon ang adlong Sabado. Unsa ganito'y pahunungon, brother? Tubag. Ang tubag. Kung mo sunset, pahunungon ang among adlaw nga Sabado. Kung mo sunset, pahunungon po imong adlong Domingo. Kay mo Lunes naman po. Unsa may problema, anak Brad? Murag wa man siguro problema. Ilisdan nimo ng imong pangutana. Kay mabahaw na ang imong mga ubang pangutana. Way makasupak nga mahunong ang adlaw. Ang adlaw nga Sabado, pwede na. Domingo, pwede na mahunong. Kay pito ni kaadlaw. Kay kung dili na siya mahunong, ang usa na lang kaadlaw ng usa ka semana. Muna nga dili na siya pwede balik-baliko ni mong pangutana, Brad, kay maapil kag kalugi, ana. Balik-balik ka, ana. I-change ang imong pangutana. Sige. Kanang lisod-lisod po pangutana. That's a trap, mga kaigsunan. Pero muing naimong kuan niya. Ang pahunungon, ang iyang manggod. Lahi na po na siya nga kanang idea. Sama ron. Uyon ka nga pahunungon ang adlaw nga ang mga adlawng igpapulay. Iyang mga adlawng igpapulay. Uyon kang pahunungon. Palihog tubag. Ang tubag. Ang adlawng igpapahulay nga iyang igpapahulay mo ipahunungon. Sampol. Sama nimo naa kay imong
imong igpapahulay. Pahunongon na kay dili man na sa Ginoo nga adlong igpapulay kung siya'y mulitok iyang igpapahulay na. Oh, that's gitawag na siya og trap, gitrap nimo siya. Iyang kanang Domingo iyang igpapahulay na, kanang Bernes iyang igpapahulay. Kay imo bayang gibasa nga matud pa nimo nga sa dictionary duha tulo ka klaseng igpapahulay sa mga Muslim, sa mga Hudiyo o sa mga Kristyan. Ang igpapahulay sa Kristyan, Domingo. Ang igpapahulay sa Hudiyo, Sabado. Ang igpapahulay sa mga Muslim, Birnis. Kanang tanan nga mga iyang igpapahulay, pahunongon na siya. Pero ang pangutana, kanus aman mahunong. Karon niya, kung mangutana ka Brad, kanus ang mahunong, sumala sa Roma City 1, makabuot lamang ang kasuguan kung kini siya buhi pa. But pasabot, kung mamatay ng tao, adi, hunong na. Wala na ipagtuman, kao ng baboy, kao kining di na magbantay sa adlay pulay, tanan, ana, wala na. Wala na siya labot kay patay na siya. Ang sugo alang lang sa mga buhi. Okay. Pag mahurot ng iyang pangutana, saysay na siya. Saysay na. Mga kigsunan, ang tema dili madawat kay specific apan dili mabasa sa Biblia. Iyang gigamit ang Marcos 2:27. Wala niya mabantay kapag laom. Wala niya mabantay mga higala. Nga ang Marcos 2:27, ang adlong igpapuli gibuhat sa tao, ug dili ang tao alang sa lipulay. Wa mabantayin ni Brother Jerry nga ang Sabado dili, ang tao dili day sa Sabado. Giklaro man gyud sa Biblia, og ang tao dili sa adlong Sabado. But pasabot, sakto ang Roma 14 nga mupili kag adlaw. Libre ang tanan nga mupili. Ikaw mo'y magpili. Brother Jerry, nagpili mig among adlaw pulay. Dili nang igpapahulay sa mga Hudiyo kay sumala sa pinadayag 3:9, sinaguga ni Satanas kining nagpakahudiyo. Mo na nga niya mi dinhi nga sa gilitok ni Apostol Pablo, another day. Sa diha nga wa makahatag og kapahulayan si Josue, nagisgot, wala na lang unta siya magisgot og another day. Mo na nga giklaro nga sa mga Kristohanon, Brother Jerry Laig, wala na nang Sabado kay sa mga Hudiyo na. Dito sa Jerusalem, naay Katoliko dito. Unya gud ako manggong nabasa og akong nasusi nga dito sa Jerusalem dunay tulo ka igpapahulay dito. Biyernes, Sabado, Domingo. Sa Biyernes sa mga Muslim, sa Sabado sa mga Hudiyo, sa mga Christian. Brother Jerry Laig, Domingo. Ano naunsa man ang imo, Brother Jerry, nga Christian mangga? Dili ka angay magsabado kay Kristohanon ta, Domingo ang ato. Oh. Klaro na. Okay. Mana mga igsunan, human nagsaysay, imo na dayon siyang pangutan-o na din. Unang pangutan na, Brad, unang tubagsad. Nisupak ka ba sa tima kay mabasa o misupak ka sa tima kay dili mabasa? Nisupak ko sa imong tima kay ang imong tima nga gibasa nimo ang imong tima sa Marcos 2:27, nisupak ko kay wala nimo nagbasa nga ang tao dili di ay sadlay pulay. Sunod pangutana, Brad. Karon kay nisupak man ka sa tima. Unsa gani ang gisulti sa tima? Nasayod ka ba? Sa nasayod ko. Nga ang adlong ipapuli gibuhat alang sa kayuhan sa tao o gisugo alang sa mga Kristohanon.
Sunod pangutana. Muoyon ka ba brad nga diya sa Marcos 2:27, 2:27 ha. Duha ka klase ang tao diya. Gitagaag adlaw pulay, number 1. Number 2, dili sa adlaw pulay. Mangutana ko brad, kinsa may dili? Ikaw ako. Kinsa may dili sa adlaw igpapulay? Ikaw ako. Mingo man na sila nga, balik ang pangutana. Okay, balik ko ng pangutana. Sa Marcos 2:27, imong gisgutan, dunay gitagaan og doon na po'y dili sa adlaw pulay. Duha na ka klase diya. Pangutana, ahamang ka na bilong. Nangingon din na nga, dili sa adlaw pulay. Karon ang pangutana kay dili man. Ikaw na aka sa dili sa adlaw pulay. Ako na ako sa gitagaan og adlaw pulay. Muna ang pangutana, ka na bilong. Sa dili ka sa adlaw pulay, sa okay ka sa igpapulay. Dili. Nagpasabot, ikaw mo'y gipasabot ini. Negative, dili ka sa adlaw ipapulay. Karon kay dili man ka sa adlaw ipapulay, ang Ginoo sa Marcos 2:28, siya may Ginoo sa adlaw pulay, nagpasabot nga wa kay Ginoo sa adlaw ipulay, kay dili man ka sa adlaw ipulay. Sunod pangutana. Sa diya nga nag-ingon ang Marcos 2:27, Marcos sa kalibot-libot sa libot-libot sa. Marcos 2:27, ang adlaw pulay gibuhat alang sa kayuhan sa tao. Pangutana, kinsa may gibuhatan ani og igpapahulay? Ang kontra ni Kristo o ang katauhan ni Kristo? Sumala sa bersikulo. Ningon man diya nga, og adlaw pulay gibuhat alang sa tao. Kinsa man ning tawhana ang iyang gibuhatan? Og adlaw pulay, iyang kontra o iyang katauhan? Palihog tubag. Tubag Brajere. Ang iyang gibuhatan ang siyudad sa Jerusalem. Ang iyang gibuhatan ang mga Hudiyo, dili sa mga Kristyan. Dili sa mga Kristohanon, kundi sa mga Hudiyo. Kanang iyang gibuhatan sa mga Hudiyo na. Next question. So, sunod pangutana. Sa Marcos 2:27, may nabasa ba nga imong gilitok nga gihatag lang sa mga Hudiyo? Sa Marcos 2:27, may nabasa ba nga ang adlaw pulay alang sa Hudiyo? Walay mabasa din ha, pero naay mabasa sa Biblia nga ang gihatagan og adlaw pulay ang Hudiyo. Okay. Tato pa nagpasabot nga sa Marcos 2:27, wala magsulti nga alang sa Hudiyo. Ang gisulti diya gibuhat alang sa tao. Mangutana ko sa imo brad, tao ka dili? Aw tao man, karon kay tao may gilitok dinhi nga gibuhatan. O yun kang gibuhatan sa kag-adlaw igpapahulay. Sumala sa Marcos 2:27. Siguro nga muhingon siguro sila mga kapaglaom nga sa mga Hudiyo na niya kami sa mga Kristohanon me. Karon kay mudagan mangyud ka nga sa mga Hudiyo niya bisag walay nabasa, unya miingon gyud ka nga Kristohanon ka. Pangutana ko, pariho ba mo og gibatasan ni Kristo? Si Kristo, Hudiyo man si Kristo, kay natawo man sa Huda, sa Jerusalem o sa Bethlehem. Si Kristo nagbatasan. Ikaw hamang kagasunod, brad. Naba po imong batasan, nagbatasan bagka sama ni Kristo. Palihog tubag, brad. Si Apostol Pablo, brad, buhat 18:4, buhat 17:2. Nagbatasan siya sa adlaw pulay. Pangutana, brad, ikaw, brad, nagbatasan po ka sa adlaw pulay, bisa magwali na lang ka sa simbahan. Mga kapaglam, that's muna gitawag sampol sa ang debate mga higala, dili magigingon nga, master na gyud ta. Pero at least doon na mo'y mga idea. Na mo'y makuha mga kaigsunan. Part lang ni mga igsoon sa adlaw pulay, ang adlaw pulay daghan patag mga paagi nga pangutana. Pero parte lang ni mga kaigsunan sa atong schools debate. Dere sa atong schools debate mga kaigsunan, makaplagan lang nimo diri sa atong YouTube channel, no? Jeremias Laig. Nya palihog ko subscribe
Unya pinduton nimo ang bill, unya mugawas itong all, ang all imong tuslokon. Jadi matuslok nimo ang all, anytime kung dunay mga video nga schools debate nga na-upload na to sa YouTube channel sa Jeremias o pag-utingkay sa kamatuoran kay pag click nimo sa Jeremias mugawas diya nga pag-utingkay sa kamatuoran. Pag dunay mga bag-o nga mga video nga schools debate nga mga pagtudlo, mutatak na sa imong verification. O niya, tatak na ito nga naay schools debate nga bag-o nga video. Makakaton ta diri magkaigsoon bisag dili ka debater pero may idea ka kun doon na mga tapok-tapok no. Kun doon na mga tapok-tapok mga higala, imo na dayon nga maistudyohan. Abi nyo magkaigsunan, dili beta kaingon niya nga ako nang gitun-an kini sa pagka-adventista nako. Kay gikuha man lagi ko sa Cagayan de Oro. Kay na may mis terminal mga kaigsunan kay broken home biya mi. Kana si kapaglaom yoyoy kon si Doc Laig. Ako na nag-Bible study na Osami City. Ni agi pa na backslide pa na. Wala may magtuo nga mahimo ming depensyon sa Seventh-day Adventist. Kay kanhi Church of Christ ko mga kaigsunan. Akong papa aktibo sa Church of Christ. Akong mama Iglesia Katolika. Kami bagay na maligyag mga diya sa Osami City, na maligya mi diya og kining mga kandila. Abot pa mi og kining Valencia City. Na maligya og kandila niya nang higda mi daplin sa kining simbahan gipang pangkasabaan mis pare mga kaigsunan. Ay batasan pare. Patay na noon tong pare agay gungguwang naman to niya kami mga bata pa to. Muna nga kisa bugi magtuo mga kaigsunan. Gihimo taning schools debate kay wala man bayad mga kaigsunan, at least daghan ang makadepinsa sa kamatuoran. Ay problema kung dunay mutan-aw din sa dili lahig relihiyon, at least maminsahian pud sila nga ingon ana de ang tubag pod sa mga Adventista. Okay, sa debate mga kaigsuunan, mag-iyahay naman god ang uban, magsapaw, mo na nga dili gid masabtan. O, unang mas nindot man gani paminaw ng online debate mga higala, no? Kay murag dili ka ay gyud tanto kining saba. Kining public debate mga higala na debate na mo dito sa kining salite mga kaigsuunan kini si Pernan. Grabe kasaba mga kapaglaom. Di natakadungog. O na nga, dili kalutaw mga igsoon, pero ako yung giyag-yag dito ang 1 million keep Sunday. Bahala na mo di. At least akong naminsahe dito sa mga tao nga 1 million keep Sunday. Tema do Domingo man. Muabot rag yung panahon niya ihimoong balaod ang Domingo diri sa ato nga kalibutan. Kamo na'y mulutos na mo. Ko bahala na mo dia basta kay giyag-yag na ako magkaigsunan, kay ako ra man po'y manubag sa mga pangutana. Pero at least nakawali ko mga igsoon. Grabe kadaghan sa mga tao. Makalilisang. Unya og di ka mawali, kansita. Kawalihan yun nato mga kaigsunan. Total ako ra man po'y mutubag. Napogi mga idea mga igsoon kon mutubag ta kanang kinahanglan niya makamaupog kang muwib gamay, i-out topic ni mo gamay, imong tubag mga kaigsunan para nga baliko niya. Unya, part naman ko murag magboxing ba nga kinahanglan niya, lihok kay ka ba, lihok. Maglibog ang kontrag aha kasumbagon kay perti naman nimo kalihok. Ana-ana naman ka mga kaigsunan. O kinsa tong makadungog ni ini, ako nang hinanglang kog partner mga kaigsuunan sa atong bag-o nga himuon niya. Duha lang kata kuan lang no. Og maka-zoom si Doc Laig.
gikinahanglan yun na Zoom. Record naman ni mga igsuon no, na Zoom. Kay ang kapitulog bersikulo, makita nimo tulo sila. Pag-aralan natin, makita nimo sila nga tulo sila. Diri sa mga Bisaya, mga igsuon, wala pa nakahimo ana. Siguro magahimo ta igsuon niya gitawag og Cebuan language, no? Kay daghan baya ang mga dili Tagalog mga kaigsunan. Ang Luzon nag-inusara lang nga usa. Pero ang Bisaya mga higala, Visayas ug Mindanao duha na. Sa Mindanao pila ka milyon ug sa Visayas pila ka milyon. Muna nga nanginanglan ko, pwede mo mga kapaglaom kung doon na mo'y Zoom unya doon na mo'y background para nga dili pod kuan kay ang atong video kining naamos siya namoy gitawag og virtual cam kining OBS aron ang background nindot para nga quality mga kapaglaom ang atong studio. Ang atong uluhan sa atong kini nga programa kung tulo na ta Bible Expose. Bible Expose. Himuan ta na mga kapaglaom og kining himuan ta na siya og kining page mga higala. Bible Expose. Ang maka-apil ini mga higala sa ato kadto lang adunay Zoom unya makamao sila nga muhat mo kag mga background. Kini sa akong luyo background ani mga higala no. Og di ko kaingon di mo makabalo kay ako grabe ko ka bugo ni ining mga computer mga kaigsunan. Pila ko kabuan nag-practice ini karon pa ningon ani mga higala. No, di ko kamao gyud. Di ko kamao mga kapaglaom pero sa diya nga sige ug ampos Ginoo nga makahimo kog ingon ani nga nindot pud tan-awon sa mga audience nato. Mo nang ingon ani na. No? Ang uban nangutana kuan lang tanang mo download lang tag mga ano sama ini. Pwede may mutudlo sa inyo mga kapaglaom no saon mga kaigsunan. Kung doon na mo'y laptop, mas nindot nga laptop ang igsoon. Kanang bag-o nga laptop kay maka-download mo OBS. Tudluan din mo kung saon mga higala. Cellphone, dili siya pwede walay OBS sa cellphone. Unya, dili quality ang cellphone mga kaigsunan, no? Pwede ka mag-zoom pero dili siya quality. Ang ako lang madawat na ko kinilang magka-OBS ta. Kay Visayas, Mindanao biyata. Unya sa Luzon makakita gyapon sila kay daghamang mga Bisaya sa Luzon karon. No? Patagalog-tagalog lang pero taga Cebu na, taga Mindanao ng uban diya mga kaigsunan. Kana si Pastor Evangelist Diaz Dizon. Bisaya na mga kaigsunan. Si Amikan. Si Thompson, kini si Pastor Jumil, si kasamang sangay na ko nga si Jiri Sevilla. Mga Cebuano na sila. Kung ako din na lang ko magtagalog, din na lang ko Bisaya. Okay. Matod pa nga, mahirapan tayo makalisod-lisod dyan. Pero di ba problema kung tunaan yun na, mga higala, di ba? No problem about the language or lingwahe. No? Kung sa debate pa, patutunayan ko nga nandyan sa banal nga aklat. Pero taas-taas pa natong proseso mga kapaglaom. Kung magsalita lagi tang ugat, magsalita tayo ng Tagalog, taas-taas kayong proseso. Ato pa ni Doc Laig nga, ako masiginan ikaw debate atong Tagalog, tol. Ato pa ni Doc Laig nga, wa pa ko mapili na linoong ko anang Tagalog, Bisaya ra, kay dako maning atong Visayas, Mindanao mata. Bitaw. Kung na may maayo mo Tagalog na mo, nakanto na lang.
Kadto na lang si Pastor Diaz Dizon, si Amican, si Thompson, si Jumel, si Jerry Sibilia. Kana mga maayo na sila mo Tagalog mga kapaglaom. Oo. Muna nga daghan na mi kung magtagalog pa mi mga kaigsuonan, mga kapaglaom naghana na namo. Gusto nako makiuban ako si Pastor Chris Bacalaris. Pastor, kung naminaw ka karon, gusto ko nga kitay mag-uban. Unya mukuha lang tag usa. Oh. O either sa usa ka semana nay usa nga atong kuhaon pagkasunod lahi na pod. At least tanan nga mga defender, mga debaters nato mga kapaglaom maka-appeal sa atong Bible expose. Labi na gyud nila ah, ni Glenn nga Alado o ni Winifredo, mga kuan ni sila no. Pero kinahanglan ang na may laptop si Winifredo, palihog ko bro nga magkuhan ka kining OBS. Para nga sa atong kuan dili man ni ditso live ato good. Record pa ni nato ni kay ato pa mang i-edit. I-edit pa nato asa tong mga kuan ni kuhaon sa to siya. Unya ato da yung ikuan sa YouTube, unya sa Facebook para nga hapsay na siya tan-aon. Kay kung modritso gud ta og ato ding kuan bag masipya to dili naman to makuha. Diretso na to. Ato pa masawayan din tadayon mga kaigsunan, no? Mao ra ni ako mga higala sa sunod nato nga kining paagi sa schools debate sa sunod ini nato nga show mutatak na sa inyong verification no unya adlay papahulay gyapon kay daghan patag mga pangutana ug daghan patag tun-an sa adlong igpapahulay kapag laom nya human sa pagkaon na pod sa napulo ka sugo sa grasya sa mga debate mga igsoon kanang gitawag nila nga one save always save natay daghan teksto ana mga kapag laom nga atong mapamatud-an nga sayop na siya nga pagtulon-an higala according to the Bible. Okay, nang balikon ako Pastor Chris kon mahigayon ka makahimo ta og kining sama sa uban nato nga mga kapatid o mga kapatiran sa Luzon. Oh, may mga programa sila like kapitulo bersikulo pag-aralan natin ang ato Bible expose or Bible exposition. Og kini ay mga Grego nga mga kuan, pwede na to makuan si Pastor Chris, di ba? Sa ato nga programa mga kaigsoon, Bible Expose. Ano mga higala, ah, ang amo lang dawaton diri katong may Zoom unya dunay OBS. Pwede gyapon og Zoom ra way OBS basta kay nindot kag background. Okay, di man ni basta-basta ato kita ra gud dinhi nagtindog diri mga kaigsunan. Kasagaran sa ato nga mga igsuon nga wali social media, natural lang ila, cellphone. Pero ini nga mga paagi, mga kahigalaan nga kinahanglan na unique sa ato igsuon kay unique man ang pag-aralan natin. Tanawa ang view ni Pastor Evangelist Diaz Dizon, nindot, di ba? Oh, nature. Sa pag-aralan natin, nindot, mga OBS na ila, mga Zoom ang gipanggamit nila na. Muna mga kapaglaom, salamat kay sa inyong pagpatalinghog din sa atong schools debate. Daghan mong matun-an diri mga kaigsunan. Thank you very much og balikon ako, subscribe mo, i-like ninyo, i-share ninyo. Bahala gyud sa kinsa pa'y makakita na mga kaigsunan. Di na problema kay part na siya sa debate mga higala. Bueno, kaigsunan, wala na gud tayong panahon. Salamat kayo ako magaingon. Wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundili pagdapig sa kamaturan. Ang tanan nga naminaw pwede ta makaampo mga kaigsunan. Dalaygon og mahimiyaon na mga Dios. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Salamat sa imong paghatag kaalam. Tabangi ang among mga kaigsunan nga ang uban na wala pa sa kamatuoran nga sila makahimo sa pagduol diha kanimo. Mga debaters namo tanan tabangi o Dios nga uban dunay problema, uban na problema sa lawas, ang uban na financial.
O Diyos, dangagi lang among kaalam ug kibalo. Salamat o Diyos pagtubag pagpasaylo sala sa ngalan ni Ginisus nga among manuluwas. Amen. Maigsoon man na kita'y panahon. Salamat kayo diri sa atong Tulumanon Schools Debate. Thank you very much og mayong buntag, mayong udto, mayong gabi ikan atong tanan.